Welcome back mga guys o welcome to my vlog. Ang atong trabaho karon mga guys, ato ning kunon limpyuhan ang atong mga sagbot sa truck kay kumo kay galing tag biyahe mga guys. Medyo kalat ang atong atong truck mo nga kinahanglan na siya limpyo mga guys kay para pag karga na to ready na. Mao ni mga tarima sa mga mga guys, tiles nga atong ginakarga. Kay ang tiles mga guys pag nakakarga nakatarima na siya kay forklift pod na sa atong gipick upan. Unya magdepende sa atong deliveran mga guys, napoy uban nya deliveranan nya tapod sila kining forklift. Mao nga di tanging balaka pod kun basta naalay forklift ang atong deliveran. Mao nga ang kining mga guys na hitabuan ning atong biyahe mga guys, ang gideliveran nato ulay forklift. Mao nga ang kining mga tarima mga guys mabilin ni siya og kining mga sulupin, strap sa kining mga tiles kay kinahanglan man ni siya putlon mga guys kay atong mga ginamano-mano ginamano-mano naog. Kung makita ninyo sa una natong video mga guys, ginamano-mano na siya naog. Mao nga lisod siya ug dili nimo limpyuhan kay wa man lain trabaho mga guys. Diri sa atong bodega ato ning pasinahon ang atong unit. Unya magpaabot tag desisyon kung asa ang atong sunod nga biyahe. Kay ang tender karon mga guys medyo wala pay biyahe, ang forward mo naay mga biyahe. Kay ang karga pang forward ra pud mga guys nga karga, dili siya pang 10 nga karga. Mao nga narata diri nag-standby sa atong bodega, maglimpyo lang tag kining atong truck. Unyang taud-taud mga guys ato ning wasingan pud atong truck para para ayos pud tan-awon sa mata sa tao mga guys. Kay wa man tay laing lingaw, mao nga ato ning pasinahon. Ato sa ning limpyuhan ang suludan ni mga guys kay para ma-ready siya. Kay ang trabaho sa inyong bukid diri mga guys, round man ta. All around ta nga trabaho mga guys. Maglimpyo. Ato ning pagkamanani, ato ning silihigan. Kung naay ayohonon sa truck, mag-ayo pud ta kay all around ang atong trabaho. Dili ta mo surrender. Pwede pa surrenderon ana mga guys. Kay mao man ay trabaho nga ginapili pud nato. Unya kini bali ang tawag ani diri sa mo manggod mga guys, lagaan na lang nimo ang imong ang gitugyan sa imong nga unit para maayos pod, nimo masubay nimo. Unya siyempre kay ikaw may nakabalo sa imong unit, mao nga kabalo ka unsaon paglimpyo ug kabalo pud ka unsay daot. Kay maintenance man tag truck diri mga guys, maintenance ang driver. Ang trabaho sa driver diri sa truck mga guys, magayog truck o magwashing. Dili lang ingon nga mo drive ta. Unya mamasaan pud ta mga guys kay mao man ay atong trabaho. Human drive. Bantay-bantay pud ka mga guys kay sa kadugayan makontrol man nimo ang dagan sa imong sakyanan kung unsay mali sa imong sakyanan kung unsay daot. Unya dili lang kana pareha sa aning atong gitrabaho, naglimpyo tag kining atong truck. Limpyuhan nimo na mga guys kay ang helper diri dili sila stable sa to, dili magpermanente kay sila rotasyon. Unya kita may kita may gitugyanan sa truck, kita manglimpyo. O magdepende po napoy mga helper mga guys nga kining gitawag nila kugihan. Naa siya. Ang uban nga helper po diri, usahay manglimpyo po sila kanang makatsamba kag helper nga kabalo po manglimpyo.
Ya ato na 3 points mga guys. 3 points ang tawag ato mga guys. Ato na lang ng kalingawan ning atong kuan atong trabaho. Kay wala man mga guys kapuyon man ka sa imong trabaho mga guys ug dili ka maglingaw-lingaw. Mao nga kinahanglan pud naglingaw-lingaw mga guys ang kining trabaho para makagaan pod. Isa pod na sa makapagaan sa kuan mga guys tawag nato kining trabaho kanang naay mga jamming gamay ba, naay mga katawanan. Isa na sa makakuan sa kuan mga guys ning makapagaan kay bawas kakapoy ba. Kay sagad man gud mga guys karon nga panahon ang trabaho na gyud ay gitawag natong kining gara-gara. Pero magdepende pod sa gara-gara mga guys. Kay dili pod pwede nga maggara-gara tag wala na sa lugar. Kay kung wala sa lugar mga guys ang atong gara-gara usahay ang uban mga masuko. Naay nya di magkaparehas ang tao mga guys. Imo sa nang panid-an. Pero sa kadugayan ninyo sa trabaho mga guys magkauban makabalo naman ka unsay mga matang pud sa kinaiya sa imong mga kaubanan. Nya kinahanglan tag kining panid-an lang nimo unsay ilahang mga kinaiya. Usa ka maggara-gara mga guys. Kay unay kuan gitawag og paniid ba, pundo paniid lang. Nya atong nang ilabay unya ning atong gisaking nga kining gitawag nato kining sagbot. Nya kung masilihag piluon dayon nato ang kining kuan ana kanang binder nato. Kay importante man na mga guys natay binder sa biyahe. Kay para dili pud mo bigay ang atong siding og kining wing van. Ginatalian na mga guys basta ang karga 0-0 na. Kinahanglan nato sa binder. Bali upat ni kabuka tong binder mga guys. Ang duha ni gitaguan na sa toolbox. Kay para dili pud mawala pud ang atong binder. Mao nga ato nang ginasipte. Kay tanang gamit sa truck mga guys nata kompleto tanan natay mga binder, natay tanan nga panggamit. Kay dili pwede wala na mga guys kay inig magkarga ta o man yun na atong ginagamit pagkarga. Nya ato ning kalingawag silhig pud mga guys, silhigan nato ning atong unit. Nya pagkahuman ato ning dadon dito sa wasinganan dito mga guys sa wasinganan bawal na ta mag video dito kay duol man sa budiga. Diri pwede ta diri kay nata sa layo nakaparking pwede ta mag video diri kay na pod sila kining gitawag og kining pamatakaran sa budiga. Mao nga bawal ta dito. Diri kay medyo layo atong gi postingan pwede ta magkuan diri video. Ato nang silhigan mga guys. Ang inyong bugoy mga guys all around kabalo mang nilig, kabalo tamang laba. Magluto mga guys ang ako lang ginakaon mo ikabalo ko. Di na ta kabaluan ng adobo mga guys kay di man ta tigkaong kayo gining karne. Mao nang inyong bugoy mga guys. Dili siya hingaon og karne. Pero tanang trabaho mga guys na ata kabalutanan natay talent. Og daghang salamat mga guys. Dili na lang nako tason mga guys. Og ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, like and share. Og paki-hit na lang pod sa atong notification bell aron ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. Og dili lang kini mga guys mo'y katapusan nga kuan atong video kay kada adlaw nag-upload ta. Daghang salamat mga guys.